Nakadapit sa pagtagad sa mga lumalabay sa Mantawi Drive sa Mandaue City, kining mabulukong mga buwak sa Center Island. Mabantayan nga karong panahona, milabong pag-ayo ang mga buwak nga bougainvillaea sa maong dapit. Mga usa ka tuig na sukad gitanom sa mga personnel sa Department of General Services kun DGS ug City Agriculture sa Mandaue ang maong bumbil. Mabantayan sa mga nag-atimad nga adunay mga tawo nga tuyong manaog sa sakyanan aron magpa-picture sa mga buwak. Samtang sa ubang mga Center Island sa reclamation area sama sa Uwano Avenue, may mga tinanoman usab nga mga ornamental plants sa maghapon sa bougainvillaea apan wa pa kaayo kalabong ang mga buwak niini. Kani siya kay taod naman niya sa pagtanom, mo siya nga init kay kayo, mo na yung resulta, basta maguwang na sa bulak na siya. Pero mabulak sa niya kung mag-uwan, pero dili kay presaan ni ba nga nakita ni mo pulos lang buwak. Nahurot ng dahon. Muna nga, murag nindot kita na